Nasikop sa kapulisan ng usa ka tawo nga wanted sa salang pagpatay tungod sa gimong pagparigla niini. Duha na ka tuig ang nakalabay. Nadakpan si Sydney Alcomendras taga Sunset Drive Extension, Barangay Lahog, Cebu City, kinsa nagatubang sa kaso nga pagpatay sa 31 anyos nga Chad Ramises nga taga Barangay Camputao. Kinihuman nga ang pamilya sa biktima mitugan sa kapulisan nga mibalik ang suspect sa iyang panimalay kagahapon. Dalang usa ka arrest warrant na sikop dayon kini sa mga pulis alas 9 kagabi. Because chief PNP nga katong mga warrants nga dugay na dapat ikwanto i-backtrack ninyo. I-call ko siya tapos same time mga investigador sa Napolcom misusi sa pagpamusil sa kanhi Deputy Police Chief sa Dakbayan sa Bugor sa hinigugma sa iyang anak. Sila tuyo nga gipadala sa Department of Justice pinaagi kang Justice Secretary Leila de Lima. Jinky Barrio, Sugin Limi. Abril 19, usa ka langyaw nga nailhang si Louis Burns ang nipadaog suwat sa Department of Justice kon DOJ nga nangayo og tabang kabahin sa kaso sa 17 anyos nga lalaki kinsa gipatay Abril 5 ni Chief Inspector Seferino Tabay Jr. ang Deputy Chief sa Bugos City Police ni adtong panahona. Aron pagsusi sa dagan sa maong kaso, duha ka investigador gikan sa National Police Commission sa kauluhan ang gipada ni Justice Secretary Leila de Lima. Unang gisusi sa mga Napolcom investigators ang blotter sa kapulisan. Og kaganiha kuyog ang News 5 gihimo sa Napolcom ang usa ka ocular inspection sa dapit nga nitabuan. Kuyog ang pamilya sa namatay nga batanon nga si Vincent Montesclaros. Dito mibaha na sabang emosyon sa mga ginikanan ni Vincent nga sila si Paul ug Lilibeth diyang ilang nakita sa unang higayon ang crime scene dito sa Barangay Guadalupe, Bugo. Ito, nagganito ako na ito. Nibalibad pag-atubang sa among kamera ang mga investigador sa Napolcom apan sila miangkon nga wa pay kasong administratiba nga napasaka batok sa nakapatay nga pulis mag-upat ka buwan na human sa hitabo. Ang pamilyang Montesclaros hagbay rang nakapasaka og kasong kriminal batok ni Chief Inspector Tabay. Sigang sa pong sa taga Napolcom ingon sila na wala na ko no bail kuno ang kaso ni Tabay sa pagpatay sa mga anak. Ipilay pa yun ang magdako yun. So, unta maka kita ang taga-Bugo na di ko tinood na ningon na ni Dauting Bayad ikan sa Tabay. Dako kay kong pasalamat, labi na sa inyo ha, nga naamo. Kay parang among mapakita sa mga tao sa Bugo nga, tinuod wala giday nahilom ang kaso. Kay ang ilang palakaw, gibayran mi. No, dili pwede mahitabo nga bayran ang kinabuhi sa among anak, bisan sa among kapobre. Pagkakaroon anapa sa BJMP Bugos City na preso si Chief Inspector Tabay. Jinky Barrio, News 5. Doktor sa Tuburan District Hospital nga gipasanginlan nga nagpabaya siyang trabaho nga resulta sa kamatayon sa 3 anyos nga bata mihimakak sa mga pasangil bato kaniya. Sa labing unang higayon kagahapon uban siyang abogado ug igsoon nga usab-usab ka doktor miatubang sa mga sakop sa media si Dr. Jatopon Batanagol. Dennis Tarok, Sugin Limi. Dili na lang unta motingog pa si Dr. Hataporn Batanagol, ang doktor on duty sa Tuburan District Hospital ni atong Hulyo 7, diin gidala ang nalumos nga 3 anyos nga batang lalaki ug namatay tungod kay matud pa gipasagdan sa maong doktor. Miatubang si Batanagol uban ang iyang legal counsel nga si Attorney Alicia Batan ug ang igsuon ini nga si Dr. Harongchay Batanagol sa masakop sa media aron madungog ang ilang bahin, masayran sa tanan ang kinatibuk-ang hitabo ug malimpyo ang ilang pangan. Mato ni Dr. Batanagol nga mga alas 12 sa udto ni atong Hulyo 7 miabot ang pasyente sa ospital nga gikugos sa iyang apuhang babay. Sukwahi sa naunang mga taho. Mato ni Batanagol nga iyang gi-check up ang bata ug gipangutanan niya ang apuhan kung unsay nahitabo. Stable matud pa ang kondisyon sa bata, mao nga iya ning gipahikutar sa nurse aron iya usab matambalan ang ubang pasyenteng nagpaabot. Apan iyang giingnan ang apuhan sa bata nga ipa-admit dayon apan nagdumili kini. Person to see, not just the first not the first hospital person, but I was the first person to see. And ilang claim na nothing was done to the patient until the patient died. Nurses do not intubate patients. There are a few nurses who do that.
but not at our hospital. Not all doctors can even intubate the patient. If you know other doctors, not all doctors will intubate. It is a skill that we train to do. And if they are saying that I am negligent, then I won't have been able to intubate the patient. Gi makakusab sa kampo ni Batanagol ang taho nga natulog kini bisan og panahon sa trabaho. Sa gihimong investigasyon sa Integrated Provincial Health Office, why nahimong negligence si Dr. Batanagol. Una-unaon yun, pwede ka siya umuran after whoever that person said nga natulog siya. No? There was that person. But right now, he went there, wala naman mo angkon na iingon silang natulog si Dr. Batanagol. Subay sa maong paghitabo, wa makadawat og formal nga mando si Batanagol nga girelibuhan o gisuspenso siya. Apan samtang nagpadayon ang investigasyon, padayon sab siyang nangalagad sa ubang ospital nga gipadagan sa lalawigan gawa sa Tuburan District Hospital. Miangkon si Batanagol nga naapektuhan siya sa panghitabo, lakip na ang iyang pamilya. Wa lang dayon siya mipadiyag sa iyang bahin kay iyang girespeto ang nagbangutang pamilya sa batang namatay. Being a patient or dying, if anyone passes away in my hands, on my hands, during my care, it really greatly affects me. As a doctor, I believe that you don't just treat patients. You listen to the patient, you console patients. Patients are coming to you with problems. You don't just treat the problem. Andam atubangon sa doktor ang posibleng kaso nga ipasaka unya kung mapamatud ang duna siya nahimong kasaypanan. I apologize that I did not do more. But I also hope and pray that this will be the end of it and this will not reach what they're saying be a case. I hope they will realize that I will not get negligent as was found by the PHO. Because for me, if something happens to my family, if a wrong has been done, I will do everything to get what is right. But if wrong has not been done, I am willing to accept what happened. Dennis Tanok, News 5. Nabunog sa kulatang usa ka 22 anyos nga suspect sa pagpanglugos sa usa ka 6 anyos nga bata. Ang suspect kinsa nagtuo nga iya nang napatay ang bata gitudlo og positibong giila sa iyang biktima. Gitabangan siya og gikulata sa mga silingan ug paryente sa bata. Jinky Barrio, Sugin, Limi. Ang ladaan na to, dito ko sa layo-layo. Domingo sa hapon, gingong binhi ining lapad nga katubahan sa barangay Don Virgilio Gonzales sa lungsod sa Medellin, gilugos sa 22 anyos nga suspect ang usa ka 6 anyos nga batang babae. Matod sa apuhan, igurang nagduwa ang bata uban sa iyang manghod, dihang wa nila mamatikdi ang kalit ni ining pagkawala sa balay. Ang akong bana, nagduda na. Kanini ang wala gibutong na chichi. Naglumba daw sila dinaganay na to kaningon maning manghod nga si chichi kuno atas katubhan. Atong inday ang bata ito nagbarog nagpayod-payod gigakoy sa inahan. Nagtuo ang suspect nga iyang napatay ang bata human niya kini gituok o gibiyaan sa katubhan. Apan buhi kini og positibong mitudlo sa usa ka Arnel Buok nga taga Canhabagat, Medellin nga mo'y miamong-among kaniya. Ang suspect gitabangan og kulata sa mga silingan ug paryente sa iyang biktima. Maunlay na agtan sa pulis dito na di kulata na nabulong na mo itong gidali rin sa damo pagdahan ito sa among mga kaubanan ito sa district hospital sa Bugo. Ang suspect ni angkon sa sala nga iyang nabuhat ngadto sa bata, matod niya hubog siya ni atong tungura. Huwag na ko tayo angin ang sugo ito sa kulawos. Sugo ito sa kulawos, huwag ito tayo ang nagbasol mo ako ito po mangkon. Pagkakaroon ang bata anapa sa Vicente Soto Memorial Medical Center, humanoperahi sa dakong samad sa iyang kinatao. Ang apuhan, di gayon makapasaylo sa gibuhat sa suspect. Dili ma'am, di na ko ibaylo kang akong apo dito nag-obserbado pa. Obserbado pa nga akong apo. Dili, mamatay siya nga mamatay gid ma'am, dili ko kapasaylo sa ing gibuhat akong apo. Jinky Barrio, News 5.